sa ulo ni Santos sa kasulugan sa ilog. Nung ginosog kita sa akong mga sala. Kitang tanan, nagatuloy ako sa Diyos na magkakaroon sa tanan. O kaninyong mga igsuon na nakalapas akong kapuyamot. Sa una-una sa pulong sa buhat, sa wala pa buhat sa pinanang buhaton. Di akong sala, akong sala. Gusto na lumuya po ang Santa Maria kaunang ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos. O kaninyong mga igsuon na napuyampo sa Ginoong na atong Diyos. Daluyan ang sa Diyos na magkagawang sa tanan ko sa iloon sa akong mga sala. Daluyan dagitan niya ngadto sa kinapuhing dayon. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayawan ikaw o Ginoo. Kunya si Jesus miingon o Amahan Ginoo sa langit o sa yuta. Nagapasalamat ako kanimo kay ipadayag man ngadto sa mga kay balong imong ginilong sa mga maalamon o sa mga masinatmanon. O Amahan na tuman kini kami mong gusto o pagbuot. Nga akong Ama naghatag ka na ako sa ng butang. Walay nakaila sa anak o sa aman o walay nakaila sa aman. Gawa sa anak o kadto mga taong abo sa anak ang makaila sa amahan. Kung hari ka mo kanako kamutanan, ikapuyan o gibukatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Isangon ako ang yugo o sundan ninyo ako. Ibalumo ako kaugsanon sa espiritu mapapahulay kamo. Sa yun ang yugo nga akong ihatag kaninyo ugaan ang gagpasaan ko kanino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigsuon mo ang iyo kita nato sa atong Ginoo sa pag-ampo sa atong pagtualan sa atong igsuon. Mga liya kita diya sa pag-ingon, nangamuyo kami Ginoo, dungga kami. Nangamuyo kami Ginoo, dungga kami. Aron duawon ang tagibusiya nga malunduyon ko. Tabangan pinaagit Santos Emilio, mag-ampo kita sa Ginoo. Aron kami Ginoo, dungga kami. Aron ikay ituwas ng tagibusiya. Sa tanang tautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Aron mo pa ang tagibo sa mga sakit. Ang tanang masakit yung mag-ampo kita sa Ginoo. Aron tabangan ang tagibo siya nga nag-alagad ng masakiton, mag-ampo kita sa Ginoo. Aron nakasuluntan nimo siya sa sala o sa tanang pagsulay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ang natagan mo untang kinabuhi o kaluwasan siya nga among padungan, amo sa kamot sa imong ngalan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mag-ampo kita o Ginoo ang imong sulubuon. Kasi nga sa imong Anesia. Kasi Anesia nga mahilugan diya sa pagtuo. Ning Santos na lang na mahimo untang kapus na mag-aanan ang mga pasakit o mahupay sa mga kalakian. Ini ang gipangayag pinabi ni Kristo ang Ginoo. Pinaagi ni Santos Emilio kung siya may dugmaong kaluit tabangan o ito sa Ginoo pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo. Ang human pasaylo sa mga sala, maluwas ikaw ng tabangan niyang malulunan. Mag-ampo kita ang Ginoo sa Kristo. May buot ka sa kasuluban sa pinaiya sa amang lawas aron maluwas mo ang tao. Kung maayo ang iyang mga balakihan kang awang maluyon, kiniin mo alagad na ang ngayon ayun sa kalatag lawas. Aron siya ang amo ang gihidirang ng Santos Hihilog. Iya sa imong ngalang ligunon mo, sa imong gahom o gipayon sa imong panawang pinaagin. Ini may uli-unta ang iyang mga kusog. Kung malingid lang ang mga dautan, hindi ang gipangay sa naging Kristo ang Ginoo. Amen. Kitang tanan, amahan namo,
Naakas sa mga langit, pagkain sa mga dumanan, hindi matulog ang pagkagusta kayo sa langit. Ang kalanang mo sa matag adlaw, ihatag ka ng paglawa. Kasi daw kami sa mga sa ito isang kasulatan namin. Kung dili mo kami ikutin sa paglalang dulo ang iwasak kami sa dautan. Huwag manalangin kanyo ang Diyos na makagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Okay. So, sige tiya.